Plancha o laba? Labo. Kay kinahanglan nun man gyud. Plancha. O ganahan ko magtindog raman. Magtagbaw makag maglingkod mag Ganahan nga man laba kay busy mga asawa. Laba. Laba nga naman. Oo. Ang init man ang plansa. Di ka nag-init. Oo. So mas maigi mo labas balay, sir. Oo. Oo. Manglaba gyud dito. Manabag yun. Laba kay Ay, mas maayo ang laba kaysa plansa. Kay init man plansa. dili kapoy ang laba. Dili ay basta maanad ra ka. So, mahilig ka malaba. Oo. Sa balay ikaw malaba. Oo, ako rin mang laba pero ako aras ang gamit. Sa uban di ay Adi ko ay. kay Hindi makuha gamit. laba sir. Laba kay Laba kay daga mautantag para sa loob. mamlansya di ay. Okay na plansa kay pwede ra gawin plansa kay ihayay ra magtarong lang. Saman!